Kung gusto nimo nga mabalik imong asawa, importante nga sundon ang mga lakang na makahatag og positibong epekto sa inyong relasyon. Number 1, pagsabot sa mga rason sa pagbulag. Una, kinahanglan nimong masabtan kung unsa ang mga hinungdan nga nagdala sa inyong pagbulag. Ang pag-ila sa mga problema nga nag-uban sa inyong relasyon makatabang sa paglikay sa pag-usab sa mga sayop sa mga umaabot. Ikaduha, pagsugod sa maayong komunikasyon. Buhata ang usa ka open ug honest nga communication. Ipaambit ang imong mga pagbati ug paminawa ang iyang mga gipanghuna-huna. Katulo, pagpahiuli sa pagsalig. Ipakita na angay pakasaligan sa kapila nimong guba sa iyang salig sa imuha. Ang pag-reconcile sa inyong relasyon dili sayon. Apan kung pareha mo andam na magtrabaho ani, posible gyud nga mabalik inyong relasyon sa mas lig-on nga pundasyon.